Maayong hapon, mga higala, sa ngalan samahan sa anak sa Espiritu Santo, Amen. ang Ginoo mana kaninyo. Manausap kanimo. Ani anak kita sa ikaduhang semana sa pagkabanhaw sa atong Pasko, sa pagkabanhaw sa atong Ginoo. Ug karong adlaw atong isaulog ang memorya ni San Atanasio, obispo ug doktor sa simbahan, ang manlalaban sa buot mo, no, muot mo buot mo guba sa pagka-Dios ni Jesus, o wala mo tuo sa pagka-Dios ni Jesus. Ug sa atong pagsangpit usab karon sa pangaliya sa atong mahal nga Birhen Maria nining buwan sa Mayo, ning Flores de Mayo, matinud-anon ta kita nga magsunod kayud kaniya sa iyang mga virtudes na nangalimyon. Ug aron kita maandam sa pagsaulog ning Santa Eucharistia, pangayoon nato sa Ginoo ang iyang pasaylo kaluoy sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluoy kami. Ginoo kaluoy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluoy kami. Kristo kaluoy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluoy kami. Ginoo kaluoy kami. Ang absolusyon, kaluoy anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya nga ato sa kinabuhing dayon. Amen. Amen. Mag-ampo kita. O Dios nga makagagahom, may pasidungog ka kang San Atanasio nga obispo sa pagkabantog nga manlalaban sa pagka-Dios, sa divinidad sa imong anak. Itugot nga maluluyon aron samtang magpahimulos kami sa iyang pagtulunan o panalipod, magtubo unta kami sa walay hunong diha sa paghigugma o pag-ila kanimo. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Kinutlo gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Apan usa kanila si Gamaliel nga usa ka Pariseo ug magtutudlo sa balaod nga gitamod pag-ayo sa tanang mga tao. Mitindog ug misugo nga pagulaon unag makadiyot ang mga apostoles. Unya miingon siya sa labang hukmanan, mga taga-Israel, pagbantay kamo sa inyong pagabuhaton niining mga tawhana. Kaniadto dihay ginganlag Teudas nga nagpakadakong tao, ug may mga upat kagatos ka tao nga misunod kaniya. Apan gipatay siya, ug nagkatibulaag ang tanan niyang mga sumusunod, ug nahanaw ang iyang kalihukan. Sa panahon usab sa pagsenso, si Judas nga taga Galilea nakadani og mga tao. Apan gipatay siya ug nagkatibulaag ang tanan niyang mga sumusunod. Busa niining kasuha karon, ayaw ninyo sila hilabti, pasagdi sila. Kay kun kining ilang laraw ug buhat iya lamang sa tao, mahanaw gayud kini. Apan kun iya kini sa Dios, dili gayud kamo makabuntog kanila. Mahitabo pa hinuon nga kamo makig-away sa Dios. Ang labang mahukmanan misunod sa tumtambag ni Gamaliel. Busa ilang gipasulod sa lawak ang mga apostoles, ug gipalatos ug gibauran sa dili nagayod pagsulti sa ngalan ni Jesus.
o gibuhian sila. Unya nanggula ang mga apostoles, malipayon nga ang Dios nag-isip kanilang takos sa pag-antos sa kaulawan tungod sa ngalan ni Jesus. Ug matag-adlaw didto sa templo ug sa mga puloy-anan, nagpadayon sila pagtudlo ug pagwali sa maayong balita mahitungod kang Jesus nga Mesiyas. Ang pulong sa Ginoo. Salam. Usa kabutang ang akong gipangita, ang pagpuyo diha sa balay sa Ginoo. Sa kabataan ako, ipangita. Ang pamilya sa bahay sa Ang Ginoo maoy akong kahayag ug akong kaluwasan. Kinsa may akong kalisangan, ang Ginoo maoy dalangpanan sa akong kinabuhi. Kinsa pa may akong kahadlukan. sa kabataan ako, ipangita. Ang pamilya sa bahay sa Usa kabutang ang akong gipangayo sa Ginoo, kini mao nga akong gipangita, ang pagpuyo diha sa balay sa Ginoo sa tanang mga adlaw sa akong kinabuhi. Sa kabutuan ang ako ipangita. Ang pamilya sa bahay sa Gituuhan ko nga makakita ako sa kaayo sa Ginoo, diha sa yuta sa mga buhi. Paabuta sa walay kahadlok ang Ginoo, pagmaglig-on sa kasing-kasing, ug paabuta ang Ginoo. sa kabutuan ako ipangita. Ang pamilya sa bahay sa Malindog palihog. mahal sugo. Tuwala kabilang dugo. O Ginoo, landangin ko sa sugo. Ang Ginoo maanaakan ninyo. Manasab kami. Kinudlo gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayaw ni Ikaw, o Ginoo. Humaniini mibalik si Jesus pagtabok sa lanaw sa Galilea o sa lanaw sa Tiberias. Misunod kaniya ang daghang kaayong tao kay nakita man nila ang mga milagro sa iyang pag-ayo sa mga masakiton. Mitunga si Jesus sa usa ka bungtod ug milingkod didto uban sa iyang mga tinun-an. Niadtong higayuna duol na ang pangilin sa pagsaylo. Unya mitan-aw si Jesus sa iyang palibot ug sa pagkakita niya sa daghang mga tao nga nagpaingon kaniya, miingon siya kang Felipe, asa man kita makapalit og igong pagkaon alang niining mga tao. Gisulti niya kini aron pagsulay kang Felipe. Apan ang tinuod, mao nga nahibalo na siya kung unsay iyang buhaton. Si Felipe mitubag, bisag mo palit kitagpan nga bilig duha ka gatos ka denaryo, dili paigo nga ipakaon ining mga tawhana. Usa sa iyang mga tinun-an nga si Andres, igsuon ni Simon Pedro, mingon kang Jesus, ani ay batang lalaki, dinhi nga may 5 kapan nga sebada ug 2 ka isda, apan magunsa man kini alang nining tanang tao.
Si Jesus miingon kanila, palingkura ang mga tao, may daghang balili ni atong dapita. Busa ng lingkod ang mga tao nga may gidaghanon nga mga 5,000, unya gikuha ni Jesus ang pan, gipasalamatan niya ang Dios, o giapod-apod niya kini ngadto sa mga tao, mausab kini ang iyang gibuhat sa isda, ug silang tanan nakakaon kutob sa ilang gusto. Sa nangabusog na silang tanan, miingon siya sa iyang mga tinun-an, hipusan ninyo ang mga salin aron walay mausik. Busa gihipos nila ang tanan ug ang mga salin sa 5 kapan nga sebada nga gikaon sa mga tao, nakapunog napulog 2 ka bukag. Sa pagkakita sa mga tao sa milagro nga buhat ni Jesus, miingon sila, sa walay duha-duha siya gayon ang propeta nga muanhi sa kalibutan. Nakamatikod si Jesus nga moduol sila kaniya ug kuhaon siya aron pugson nga mahimong ilang hari. Busa mibalik siya nga nag-inusara ngadto sa kabungturan. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Si Gamaliel inila nga magtutudlo pareseyo. Gani nahimo pud ni siya nga mentor ni San Pablo. Saulo nga nahimong San Pablo. No, iya tong profesor, no? Ningon si Gamaliel sa mga kadaguan sa mga Hudiyo nga nagsigi og gukod sa grupong pundok nila ni Pedro. Katubang mga sumusunod sa atong Ginoo, atong higayuna. Di na gyud sila mahadlok lagi magwali isag isod sila persuhan o kagawas ra gihapon niya wali na sad ilabad nilang unsa unta ni pagbadlong ni mga tawhana nga di na ni sila magwali anang Jesus nga nabanhaw. Alingisig na kaayo, no? Lagot na kay sila ba? Eh, dakpo nila makagawas ang gihapon. Din ilang pinahan, badlungon lagi nila, di magyumok. Kana laging in love na kay kas Ginoo ba, no? Kana yung bunga gyud sa Paskos pagkabanhaw, nga di na ka mahadlok mo barog sa matuuran, mao mangguna kana mo talaw bagay kas kamatuuran mo talaw pagkagsultis tinuod o niya. Nga bahin sa atong Ginoo, wa pa gyud ka mapabanhaw gyud, no? Ni Paskos pagkabanhaw. Lagi nindot kay na atong hinumduman. So mao ning nahitabo. Ingon si Gamaliel, abi ninyo kung tao ra gyud ang tao ra gyud magsugod ani, tao ra gyud ilang gisaligan, di ni magdugay. Kay numdumon itong grupo, 2 ka grupo iyang hinumdum nila, nangamatay ang ilang nangulo. Pag human nagkatibulaag silang tanan, gano man namatay ra gyapon kay tao man ang nagtukod. Pero Ginoo na gani maoy inyong ang nagtukod ani, ang Ginoo na ilahang nagdumala nila. Di gyud na sama ra nakig-away mo sa Dios. Di gyud na mabungkag. Mao bitaw ning karon kita. Ginoo mo'y nagdana to, di ba? Di gyud mabungkag basta Ginoo na. Nindot kay ni maayo kay ni nga tambag kinaadman ni makapangutana ta karon nga nabanhaw ang Ginoo, kinsa man gyud ang nagdumala sa akong kinabuhi karon? Kinsa may Ginoo ba ang Ginoo naa ba sa among kapunungan? Sa among grupo naa ba ang Ginoo? Kay kung wa ang Ginoo, mabungkag ra gyud na. Magkatibulaag yun itong kinabuhi kung wa ang Ginoo, kung wa sa ilabot. Diba, no? Ideology. Kanang ideolohiya nga way Ginoo, bungkag na. Pabungkag na. Kanang gusto dayon buhat. O niya, walay pamalandong, walay Ginoo. Agoy, di na magdugay. Di yun mahimong unit team. Basta way Ginoo, di yun na magka-unite ng team. Bungkag yun na. Okay? So, muna itong himnumnuman. Ang kapangutan na ba? Kung asa ang Ginoo, kung nabanhaw na bagyod ang Ginoo, buhi bagyod ang Ginoo, karon nga naauban ka nako. Ano man, abi ninyo, dinis Ebanghelyo, atong nadungog pod, no nga, ang mga tao,
Naunsa to? Si Felipe ganig si Andres nga dugay ng sunod-sunod sa Ginoo. Mailan gyud nimo ngano man ang tao gani nga wa gyud Ginoo, ang limitasyon ra gini makita, limitaciones. Unsa bay atong mahimo nga maura man gyud ni? Kana ha? Walls ra gyud makita sa mga tao, babag ra gyud na 5 ka pan og 2 ka sibada. Ang ilang baon nila sa mga apostoles para sa Ginoo og sila ra mao ra gyud ilang nakita. Di ni makapakaon og 5 ka pan, 5,000 ka mga tao Bisa kita makahinumdum ta bitaw no kung naang Ginoo ngano man nakakaon ang 5,000 ka mga tao. No boundaries, no limitations when it comes to God, when it comes to the Lord. Wa gyud nay limitasyon. Mao nay timan gyud. Ngano man gihimong example ang bata, gamayng bata. Ingos Andres, di ay bata diri ay nagdag 5 ka pan nga cebada og 2 ka isda. Ang bata ni share, ni paambit ang bata. And then it started that people also shared. Natandog sila, ni hatag gani ang bata. Di nanggawas po na ilang mga baon, ang 5,000, nanggawas ilang mga baon, naghinatagay sila. When there is God, there is abundance. When there is God, there is generosity. Wa gani generosity, it's all selfishness. Ako ra gyud, ako. Mao tong favorite word, ako. Way mahimong makakaon nga 5,000, diha pa gani sobra, napulog 2 ka baskets, bukag nabilin. Tanawa ra gyud, God is the Lord of our Lord is the Lord of abundance. Di gyud mahimo nga maka mulabang ta sa atong limitasyon kung wa ang Ginoo. Okay, ha? So, si Anastasio, pakapina lang, gamay lang yun. Si Anastasio, San Anastasio, iyang gidipinsaan nga si Kristo anak yun sa Dios. Si Kristo Ginoo yun. Si Anastasio, nagtudlo ba nato nga Ginoo si Kristo sa atong kinabuhi? Mas gisaligan ba nato atong kaugalingong kusog kaysa iyang mahatag nato nga walay Unli mo na itong termino. Unlimited na, basta Ginoo na gani. Okay, hinaot pa unta ha. Atong pangutanon nga naaba nato karon ng Ginoo uban ba sa akong kinabuhi. Amen. Mga muyo kita sa atong amahan nga madangat nato kining kadasig sa padayag sa presensya ni Kristo ang buhing Dios nga nabanhaw gikan sa mga minatay kay wala na kita gikinahanglan labaw pa niini. Moingon kita, Ginoo pun-a kami sa imong grasya. Ginoo pun-a kami sa imong grasya. Nga ang mga pangulo sa simbahan magpakita og samang kaluoy nga nag-aghat kang Hesus sa pagpakaon sa gigutom nga panon sa katawhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pun-a kami sa imong grasya. Nga ang mga Kristohanon musundog sa batang lalaki ug mopaambit sa unsay na panag-iya nila ngadto sa mga kabus. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo pun-a kami sa imong grasya. Nga ang mga kabatan-unan makakaplag kang Kristo nga maoy mutagbaw sa ilang kauhaw ug kagutom. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo pun-a kami sa imong grasya. Nga ang mga masakiton makadawat sa lawasnon ug sa espirituhanong panabang gikan kanila nga nagatiman kanila. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo pun-a kami sa imong grasya. Nga imon tang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo ngang halangdon Teofilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo pun-a kami sa imong grasya. Nga ang mga nangamatay natong mga minahal sa kinabuhi makadangat na sa walay katapusang pista didto sa langit nung bangkete. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo pun-a kami sa imong grasya. May gugmaong amahan dungga ang mga pag-ampo sa imong katawhan
nga nagkatigom sa paghalad o pagdawat sa gasa nga tunhay ang imong anak nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron ang inyo gangako nga sakripisyo, dawaton unta sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo sakripisyo gikan sa imong kamot ug alang sa pagdayeg sa imaya sa ngalan. Alang usab sa kapuslanan sa tibuning santos nga simbahan. Sudunga o Ginoo ang mga gasa nga mong gihalad kanimo alang sa handumanan ni San Atanasio, ang pagpadaog sa imong kamatuoran makapabulahan unta alang sa kaluwasan kanila nga nagsaksi sa imong kamatuoran nga ang si Jesus Dios kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Manaw sa kalibog. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay matarong. Santos nga mahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit kay imong gitugot nga magsadya ang simbahan diha sa pangilin ni San Atanasio sa ingon nga imo kaming gilig-on pinagi sa panigingnan sa santos niya nga kinabuhi. Imo kaming gitudluan pinagi sa iyang pagwali o gipanalipdan pinagi sa iyang pangaliya nga makapahimuot gayud kanimo ug busa uban sa mga angheles sa walay hunong nagaday kami uban sa ilang pag-ingon. Santo, Santo, Santos na Ginoo, Diyos sa Puno ang langit kung giyot na sa imong himaya. Hosana sa kahitasan. Dayon ang nagaan sa ngalan sa Ginoo. Hosana, sa kahitasan. Santos gayud ikaw, o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ni ining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipika sumihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ini ang misteryo sa pagtuo. namatay, si Kristo si Kristo Aron paghandom sa kamatayon ng pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, hiningpahan sa kinabuhi, ug kalis sa kaluwasan, nagapasalamat kami kanimo, tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo,
Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo ang nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Jose among obispo ug sa tanan nga mga pari sa mga relihiyosas. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanan nga nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan, himo ang kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios uban ni San Jose, iyang esposo uban sa mga apostolas ug sa tanan nga mga santos ni San Atanasio nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan uban kanila amoy ikaw nga daygon ug amoy ikaw himayaon pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya ihatag na kanimo makagagahom nga mahan. Diya sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Magampog kita karon ngadto sa atong langitnong Amahan. Pangayo kami kanimo Ginoo nga imong kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay mo man naging harian ang mga himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Og sibo sa imong kabubuton, natagi kami sa imong kalinaw kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manausap kanin. Ipakita tantimaan sa itong pag-inig sa unay, panagdait, ang kalinaw. Tantimaan nga naghari ang Dios kanato. Kundero sa Diyos ka nagawatan, sa salang sa kalibutan, kaluwi Kundero sa Diyos ka nagawatan, sa salang Ilagi sa sa Kini mao ang kordero sa Dios, ang matuod nga Dios ug matuod nga tao nga nagapasaylo sa atong mga sala. Ulahan ang gidapit alang sa iyang panihapon. Ginoo dili ako angay mo kalawat kanimo, apan ni pamulong lamang ug mamayo. Ang lawas ug dugo ni Kristo mag-amping unta kanatong to sa kinabuhing dayon natin. Palihog mangluhod ang tanan alang sa pasiunang pag-ampo. Putli uyamot nga Berhen Maria, hinigugma namong inahan, nakaila kami kanimo, kay ikaw man ang among makakagahom nga mananabang. Ayaw kawa nga ang among mga pag-ampo, sukad karon nagasaad na kami sa pagdibosyon kanimo ug pagsunod sa imong mga bertodes. Hatagi kami sa imong santos nga grasya, aron makaila kami sa among mga sala, mabiyaan ang mga daotang pamatasan, ug mag-alagad na kami sa imong mahigugmaong anak. Ug aron amo kining madangat, halaran ka karon namo
niining mga pagpanghupaw sa among kasing-kasing nga among ipahinungod sa imong matamis nga ngalan, Maria. Palihog maglingkod ang tanan, ato karon isunod ang paghalad sa pulong Ave. Itang tanan, Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iampo mo kami mga makasasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Ang letrang I sa pulong Maria, ikaw putli nga esposa sa Dios Espiritu Santo, idangat kami sa among Dios nong esposo, sa usa ka mainit nga gugma, ug sa mga grasya nga kinahanglanon sa kaayuhan sa among mga kalag. Dear hostess Salve, this is Salve Maria, llena es de gracia, y el Señor es contigo, bendita tú eres, y entre todas las mujeres, y bendito es el fruto, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Ang letrang A sa pulong Maria, ay, itang tanan, Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iampo mo kami mga makasasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Ang letrang A sa pulong Maria, alagad na pinalabi sa Diyos, hatagi kami mga makasasala sa imong langit nung panabang, ug tabangi nagadayig kanimo sa among makalilisang nga oras sa pagtinga. Dear hostess Salve, this is Salve Maria, llena es de gracia, y el Señor es contigo, bendita tú eres, y entre todas las mujeres, y bendito es el fruto, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Itang tanan, Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iampo mo kami mga makasasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Niining ikaduhang adlaw sa Flores de Mayo, atong gipasidunggan ang mahal nga Berhen Maria, ubos sa titulo nga Santa di Genetrix, nga sa ato pa, Santa nga inahan sa Dios. Usa ka maanindot nga kamatuoran, diin si Maria ato nga giila nga inahan sa Dios. Usa kini kadako nga grasya nga nadawat sa atong mahal nga inahan, ang banagbanag sa kaluwasan sa tawo, nahitabo diha sa paghatag ni Maria sa iyang kabubuton ngadto sa Dios nga labing halangdon. Diha sa pagpahibalo ni Anghel Gabriel ngadto kang Maria sa maayong balita, ug diha sa pagsugot ni Maria sa kabubuton sa Dios, ang balaang pulong nahimo usa ka nato, tawo apan walay sala. Natapos na usab ang dugayng paghulat sa manluluwas sa katawhan sa Dios, usa ka dako nga milagro, usa ka dako nga grasya, kining tanan nahitabo tungod sa gugma sa Dios kanatong tanan. Busa muduyog kita ni San Cyril sa Alexandria sa iyang pag-ingon. Diha sa pagkatawo ni Jesus
sa sabakan ni Maria, ato nga tawgon si Maria, ang inahan sa Dios. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kami. Palihog manindog ang tanan, alang sa pagampo sa katilingban. Daygon nato ang Dios, atong amahan, nga nagpili kang Maria, nga inahan sa Dios, nga inahan sa anak, ug ato nga usab inahan. Pasalamatan nato ang Dios, nga nagbuot nga ang tanang kaliwat magtawag kang Maria, nga bulahan. Busa, uban sa hugot nga pagsalig, mga muyo kita, nga malipayon ni ining Flores de Mayo, aron tinabangan ni Maria, panalanginan kita sa amahan sa iyang labing piniling grasya, ug moingon kita, panalangini kami amahan tungod sa pangama ni Maria. Panalangin kami amahan tungod sa pangama ni Maria. O Amahan, matiunay unta ang imong Santa Iglesia diha sa kahiusa sa pagtuo o paghigugma. Mapanalanginan unta ang among mga kaobispuhan o kaparian, ang tanang mga sakop sa simbahan, diha sa pag-alagad kanimo o pagsidungog kang Maria. Magampo kita sa Ginoo. Panalangin kami amahan tungod sa pangama ni Maria. O Amahan, himua nga ang mga punuan sa kanasuran matabangan sa pangalian ni Maria, Reyna sa Kalinaw, aron maningkamot sila sa tinuoray pagdangkat sa kahiusa, kauswagan sa katawhan ug sa matuod nga kalinaw. Magampo kita sa Ginoo. Panalangin kami amahan tungod sa pangama ni Maria. Amahan nga anaa sa mga langit, himua nga magtuman ang mga minyo sa ilang katungdanan sa pagkaminyo, nga mahimo silang maayong mga ginikanan subay sa panigingnan o tinabangan ni Maria among inahan. Magampo kita sa Ginoo. Panalangin kami amahan tungod sa pangama ni Maria. O Amahan, itugot nga ang kabataan nga tanan magmasinungtanon unta sa mga balaod sa Dios ug sa tawo, magtubo diha sa grasya ug sa kinaadman, mahimo unta sila nga kalipay sa ilang mga ginikanan ug magkapahimuot sa Dios ug kang Maria among inahan. Magampo kita sa Ginoo. Panalangin kami amahan tungod sa pangama ni Maria. Amahan nga gamhanan sa tanan, himua nga ang mga batan-on lalaki ug babayi maghupot sa Kristohanong mithi, magkugi sa mga maayong buhat ug mga gahin sa ilang kinabuhi, sa pag-alagad sa isig katawo, aron mahimo silang dungog sa nasod, garbo sa simbahan ug makapahimuot kanimo diha sa pagsunod kang Maria among Reyna. Magampo kita sa Ginoo. Panalangin kami amahan tungod sa pangama ni Maria. O Amahan, tabangi nga mga masakiton sa lawas ug kalag. Tabangi ang among kinahanglan nga espirituhanong ug yutanon. Hatagi sa pahulay nga dayon ang mga igsuon nga naguna kanamo. Itugot nga maghiusa kaming tanan sa kanunay nga pagdayeg ug pagpasidungog kang Maria among inahan ug Reyna. Magampo kita sa Ginoo. Panalangin kami amahan tungod sa pangama ni Maria. O Dios among amahan, nga naghatag og kalipay sa kalibutan, tungod sa pagkabanhaw sa imong anak, nga si Hesukristo among Ginoo. Itugot nga tungod sa mga pangaliya sa among inahan, ang mahal nga Birheng Maria, among Reyna, madala kami nganha sa kalipay, sa kinabuhi nga walay katapusan, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang paghalad sa bulak nga espirituhanon kang Maria, palihog mangluhod ang tanan. O Maria, matahong nga tanaman nga nangalimpyon ka sa kahumot sa imong mga bertodes, nagaluhod kami sa imong tiilan, ug nagalagad sa bulak nga espirituhanon ni ining adlaw, aron imong itanom
sa among kasing-kasing ang ug imong buubuan sa matinaw nga tubig sa imong Dios nung grasya aron moturok mabuhi ug magtubo sa among kalag ang imong langitnong nga kaluoy ug inahanong gugma ug mamunga sa mga maayong buhat ug sa katapusan mahiagom kaming tanan sa mga kalipay sa langit uban kanimo. Amen. Karon manindog kita ug ibayaw ang mga bulak nga dala samtang naghalad usab kita sa atong mga pag-ampo ug panalangin. Dawa tayo matuwa Maria, kiling mabulang among dala, ihalat namo, kiling kanimo, tungod sa among pahigugma. Aron sa hapsay na paghalad sa atong mga bulak nga dala, palihog maghimo lamang kita og duha ka linya padulong nga ri sa atubangan. Daghang salamat. Regina Cheli, Ritare, Hallelujah. Kaya Ruisti portare, Hallelujah. Resurrexit, sicut dixit, Alleluia. Ora pro nobis Deo, Alleluia. Regina Celi, letare, Alleluia. Regina Celi, letare, Alleluia. Quia meruisti portare, Alleluia. Resurrexit, sicut dixit, Alleluia. Ora pro nobis Deo, Alleluia. Regina Celi, letare,
resurrexit, sicut dixit. Hallelujah. Ora pro nobis Deum. Hallelujah. Palihog manindog ang tanan. Magampo kita, O Dios, nga tungod sa pagkabanhaw sa imong anak, nga si Jesucristo among Ginoo, naglipay ka sa kalibutan. Itugot na nga muyo kami, nga tungod sa iyang inahan, ang Birhen Maria, makaangkon kami sa mga kalipay sa kinabuhing dayon. Amen.